Napasakaan na og kasong robbery-extortion ang radio Blocktimer og kakonsabo nini nga iyang personal nga sekretary kadtong nasikop sa entrapment operation sa Criminal Investigation and Detection Group Regional Field Unit 7 og Talisay City Police Station. Ang akusado mao si radio Blocktimer nga si Roger Franca, 44 ang edad, taga Sitio Orchids, Barangay Biasong, Talisay City. Gireklamo ni Talisay City Mayor Gerald Anthony Samsam Gulyas kay gikilkilan siya nini og 4 milyones. Apil sab nga gikiha si Joselito Duliano, 37 ang edad, taga Vira Makihano Compound, Barangay Calamba, Cebu City. Gidakop sila si Franca og Duliano sa CIDG 7 tungod sa reklamo ni Mayor Samsam Gulyas. Gingong gipugos siya ni Franca sa pagbayad og 4 milyones bugti sa pag-withdraw ni Franca sa iyang pagdagan isip mayor sa dakbayan sa Talisay. Base sa affidavit ni Gulyas, giingong gihulga o gi-blackmail siya nini nga kun dili mohatag sa kwarta, doon na kinipabuthon nga mga isyu batok niya. Matud pa giubos ngadto sa 2 milyones ang pagdemand ni Franca. Nakumpirmar kini nga siya ang nagdemand atol sa panagkita ni Franca ug ang staff ni Mayor Gulyas. Human sa itabo, giplano dayon ang operasyon sa kampo ni Gulyas batok ni Franca. Ang executive sa mayor nga si Juma Rubio, nagkasabot sila ni Franca og nagkita sa usa ka coffee shop sa mall sa Lawaan 2. Dala ni Rubio ang 10,000 pesos nga tinuod nga kwarta og 199,000 ka pesos nga budol money. Human madawat ni Franca, mibutho dayon ang mga sakop sa CIDG 7. Gipusasan dayon si Franca og Duliano. Ang pasangil gihimakak sa duha ka akusado ug matud pat ni Franca, siya'y gitanyagan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.